Kasong parricide ang giatubang karon sa bana nga mipatay sa iyang asawa tungod sa selos pinaagi sa pagluba-luba gamit ang gunting sa may Zone 8 Moco, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Matod sa bana nga nagduda na siyang dunay laing miukab sa talaba sa iyang asawa, hinungdan nga iya kining giukoy og nasapong mikumbabit pa ang iyang asawa sa kabit niini hinungdan sa iyang pagpangluba. Ako yung asawa tindog. Hindi padol. Naik kakos laki lah. Una si kagakos day. Lain tao, duha naman sila kabuok di. Hindi ko padol, patan ko maugod. Dalakan din ko. Oh. Tak gunting na ay gunting nasak din sa kabuok. Imo ra to nakuha lugar sa anak ng largo man kung akin ang lako. Dalit. Ako ang laki, tagan lang dito sa akong legas. nalayog nimo siya. Malayo kayo, wala tayo nasubuki. Iwaan kayo, murag laki man ako lang daw. Ang babae si mo asawa. Ang asawa. Pastilan. Oto nga nahinaykan kita ko, nakakabalo ko listahan natin. Ang pamahayag sa ditindadong bana. Detalye sa mga balita hatod ka nato sa Mighty C, di alkaline base nga vitamin C. Kini si Kaki5 Charlie Pere para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Nagbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 Key5 News FM.